Malaumo ng Department of Health Region 11 nga makabot sa Davao Region ang target herd immunity karong tuiga 2021. Sumala ni Dr. Lenny Joy Rivera, DOH-11 Assistant Regional Director, kinahanglan ang pagtinabangay sa tanan aron mahimo kining posible. Kailangan lang po talaga natin is ma-encourage yung mga tao na magpabakuna at hindi po mamili ng vaccine. Sa ngayon po, meron po kasi hindi ayaw ng nitong brand, kaya hindi muna nagpapabakuna. Yun lang po yung hinihiling namin sa lahat na i-disseminate natin na information na kahit anong pong bakuna meron, epektibo ito. Gibutyag ni Rivera, dakong hagit mawang vaccination sa mga anaa sa geographically isolated and disadvantaged area kung GIDA, busa gidiskartehan kini pinaagi sa pagsundo sa mga residente o mga healthcare workers mismo ang muadto sa lugar ug dalaon didto ang bakuna. Tanang mga probinsya kinahanglan nga mabakunahan kontra COVID-19 ug walay problema sa pagkakaroon sa logistics ang Davao Region. Sa November 28, 2021 nga dato sa DOH-11, ana sa 5.7 million ang populasyon sa Region 11 sa 2021 ug 70% niini ang kinahanglan nga mabakunahan kon 3.7 million ka mga tawo. Ana sa 60% na ang naka first dose kon 2.2 million sa Region 11, samtang 46.5% o 1.7 million ang fully vaccinated na. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man ay Ginita, Tatak RMN.